May tagna si Dong Purting diri kay pakuyog ato manginas. Eh diri kita kang kinasun. Ito tayo sa suwito siya sa ang kinasun diri. Magpakuan-kuanan niya kung asa ron siya kay kami kay higop sa baw. Oh, naara day. Dong, asam day ka. Naalagi ko kay magpakuyog ko nimo kay may kay suwito ka sa pagpanginas ba. Asa dapit ang dagang kinasun. Okay ra dong. May nang kuan kay Kinasa na ay dagang kinasun sa baw, higop sa baw sa kinasun. Oh, adiri mo. Asa man gidapit ang nindot ng panginasan? Dito dong. Dito ra? Oh. Ah, maguyog ta. Istambay ko dito dong kay akong pukot gitaan man Ah, ako. kita na, magka kilaw sa Ato sa ka. Mangita sa kinasun. Lagi. Tara. Kinasun dito dong. Sige, sige. Ito la dito kinasun. Oh, na. Na dito. Na bonito naman na tugong. Ah, punaw. Punaw dito. Ana, dito kay higop sa baw lagi. Gina. Dengan bili ko na. Man, ningari ka. Oo. Kapantay dito. Ano man din lugar dito? No, ang mga tag din dito. Diba? Bagi ayaw nyo kumpensa. Di ba ito kuli mo ron? Di ba ito kuli? Tayo rin sa natuan ni Ron. Oh, tayo rin. Di ara di ay mong mga tambok. Aduol ako sa supong ko ni inyo kang itlog. Kay mo pili akong paborito nga masup-sup ko ni Ron. Hasta inyo kang kinayaragag ka. Ako na ang pasuyo, ako na suyo pa niyo dugo. Patay-matay na rin. Ang itlog ay paborito rin. No, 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 no.